guys, ako si Editinero Kipat Chairman kung Kiblawan Vegetable Farmers Association. Karon guys, magpakita ko ng organic pure nga spray sa saging guys, gikan sa insecticide, foliar o kining pagwapa o pangpunggos. Gamit ra ko guys og OHN, ang timplada na ko ng OHN. Isa ka napsak, isa ka tinapaw, gini pong akong foliar, pure guso gini guys, pero dili ni wani katong halo nga molasses ko ani pure giniduga sa guso. Ako ra po ning process ang katong sako sa guso mismo akong gidatugan og ugat nga butang para magtulo ang iyang duga nya akong gisalurang planggana ang ilalom. Walang ko pakita sa among video, sunod magpakita ko yung sa atong traffic pag process na inong giso diri guys. Ang timplada gyapon ning pure duga sa guso, isa ka napsak, isa gyapon sa napap katinapay, pero among sprayhan ron kay tunga ra sa napsak kay gamay ra man tong saging sa binangay ko nagamit guys. Makita niyo ron. Ang pares ano yung kuan guys, dishwashing shampoo. Kaya kung makatimaan mo kana mga buyer sa saging, ginababad sa shampoo ang ilang saging mga sinipi para nga dili makapinitit ang tagok. Kini guys, itira to ni sa dili pa siya himusuran. Ikabot to duha ka adlaw nga tustulo atong paluapan karon ikaduha rong ka adlaw katong himusod. Kung nag-spray atong sa wala pa himusuri, pud ay himusod. Himuso ana. Ato na i-spray para katong iyang muduga magilang ihimusod sa binangay guys. Ang iyang duga dili kapilit siyang panit sa saging. Kung naa man gyud makapilit mo to ikabot og duha o tulo ka adlaw atong pula pag spray mao gyapon iyang timplada, pero pwede ta dili na mohalo taning basta kuana kining iyang kining OHN o kining guso, pwede ta dili mohalo. Kini na to gihalo kay atong pang apas na lato ng panggukod nga dili makapenetrate ang tagok sa panit sa saging. Kung magka-penetrate man matanggal siya, kaya kini shampoo mo nitong tanggal sa tagok nga kining dishwashing mo nitong pangguwapa. Ang mixing ani guys, kining dishwashing sa isa ka napsak ako lang gitimplahan ni siya og ang timpla ni pulo ngadto sa 16 ka kutsara sa isa ka napsak, pero ako lang gitimplahan kung sabot yung murag sikulan ulan pwede nyo i-16 kini kay tunga man timplahan ko og 8 ka kutsara kay sige ulang hapit kada adlaw ulan ron sa mga guys. Pero wala na ko mag-halo ni guys. Ako lang ipakita nyo ni. Kaya mo na akong gisagol itong pagdayong himusod. Akong gi-sprayan atong kuan. Kining witsin o kining foliar. Kaya di po bisikit kada spray atong butangan ani. Kaya tuwan pa magkaadlaw nakalabay duha. Pero abot mga semana guys. Pwede mag-spray po muna kada semana nyo i-spray ang kuan. Kining guso. Wala man yung problema kay foliar man. Basta ang timplada ng foliar. Karon pwede ko mo sagol guys. Pakita nyo kung guso. Ang timplada ng guso guys. Kay tunga arang na sa kuan, tunga raman ni sa napsak, tunga ras tinapay nyo nang isik, kinamigay mulog ng ani kay kini basta pure ni sa duga sa guso, wani sagol molasses kay katong molasses. Pwede po to spray kay ako ng ani pag process god kay na-short ko og katong molasses mo tong ako lang giipitan ang katong guso para ang duga magamit to mo ni ang color sa duga guys oh. Kini guys, di kita ka-spray kani nga nindot kini baho, may baho kini wala pag lakton pag isure mo dapit arenola, pero kusog kini nga foliar guys, atong aras tinapay itong itimpla sa kanapsak. Pwede ning atong gusto kada semana gito na spray po sa atong saging na magbunga. Nya ang kini atong pagwapa, kung mahuman lang himusod, pwede ta dili na kada semana ma-spray pwede kada semana ta mo spray kay wala kung pero kanang kung puno na pwede na kada mo spray kay kanang bakita po sa among mga resulta ni sa ayang bunga. Kini timpla ko ni 16 kutsara. Usa duha tulo walo ra guys kay 16 man ang isa o tunga ra man walo ra kutsara ang timpla ni 4 5 6 7 8 wa may problema ni siyang dishwashing guys kay para sa plato gani mamito panghugas og plato na siya para pagwapa ni siya. Kay ang atong purpose ni guys labi na ang saging bisan gani sa kana magsugod na siya og kuan paggawa siya mga sipla mga dawa ato sing spray kay para katong labi si kulan ang yang murag mo marami gid mga color nga profile sa bungad isa ka pinitet kay na uliham aning iswas og kining shampoo. Ang kining shampoo guys sa tunga sa napsak pwede ka mosagol anir pug tunga sa shampoo, pero pwede ra pud isa wala problema ang shampoo kay di man ingon niya kanang synthetic organic pang sa buhok pwede mag shampoo tani isa ka buhok kun alang daghang kwarta. Kaya ako lang hurot guys, kaya di po hot doon, matamakan, mausik rin hapon eh. Tunga rin siya sa napsak na tubig, pero ako lang isa ka kuan, sa singa shampoo. Pero pwede po siya sa isa ka napsak, isa ka po kasasya.
Kung pong gihurot lang ni isa kay tamakan usik ra pod. Mao timplada guys, wala na ko baga butang ana ang utsin ginagbutang mo katong sa pagdayon mo sa makita jud ron ang saging ta mo isprehan na niyo kang katong mangating kun mo ron guys kay namin loading ro adlaw gamay-gamay pa makating ron. Gamay ra sagingan guys 1/4 sa hektarya ra kamo ra gikuhaan nako gibalig pangbuhat nako EPG. Ay EPG katong fermented fruit juice kay og magpalit ko kog saging, dugang gastos na. Pero ang kining mga gwapa ni dagko akong ginalodi jud pero kung nadi man kita kalikayan among gilabinag na may mga punuan ni kasi katulo ng kating, gagmay na siya. Tugpan lang stag size kay barato gyud saging. Nung apuan lang ni siyang himuong kuan. Himuong organic ang kuan guys, ang kanang ikatulo ng kating mo ni kibali sa mga dagdagan si katulong kating pakita ni mo guys. Mo ni tsura guys ikatulong kating guys gini. Mo ni siya nga puna ko atiman na kay siya wa nag-spray gani kay patanaw na ko ikatulong kating nga bulingit kasi gagmay na. Wa ni tagar wa na gani siya himuso na usay himusoan lang wa na himusod kay kini mo ni pang organic nako. Bali duha ka bulig na akong gibilin ani to pag loading mo agi. Pang organic ko siya ko nang ginapahinog na wala ko dalag bayar kay dalog bayar tag size ng kilo ana nya pilar kong halin. Samantalang buhatok organic. Ako ko ipulos na kapuslan nya. Naghapong mamembro guys, ang hangyog palit ako pong ginabaligyaan na po kay luoy man po magamit nga po. Ako sila mula si kapares mo bubuhat sila. Kita niyo guys ang kuan ani. Ang resulta dito na sa iyahang resulta na sa bunga, magkating man magkating mo para baligya to pero katong sa ikatulo na ko na kong kating guys. Kana among gikating kung breaking pag na siya. Mo pa ni akong ginakibaligi baligyag bay pero kanang ikatulo ng kating wala ko na tagda guys ako lang gi sagdaan kay para pang loading na po ko na atang organic ko na maura na guys makita niyo sa area ko sa resulta karon guys mag-spray na ni sa area guys sa saging nga katong nyo nga gamitan tong among mga foliar nga kini guys kung gini guys pure 100% ni siyang sulod ni Knapsack organic ako nagamit og synthetic guys kay kaduhang mahal. Delikado po, nagamit ko sa una guys yung mga synthetic para itong mga mangkusib. Pag-strip to sa palit guys, so anong pamalit atong daghan kayo mga mangkusib mga minute. Kini guys, makita nyo na yung wag ginisiyay. Kuhan guys, wag ginisiyay ka ng pilit nga bahid sa mangkusib kay Ariani o. Hindi ang gipag-istra nun, mga ranganin guys, so katong mga gikan pa, himusot ha kaadlaw. Kini guys, kaning tuwan, kaya nga mo hanggang palihan ni dati, wag ka lang matangtang ang tuwan guys. Sabi sa trabaho. Walang isabihan kaya wak mo ko makuha pang FFD na ko. Kita nyo lang pan guys, makita nyo lang mong makating ron nga ikaman ko isyo magkating na pinami loading. Wak di bahid sa pan guys, mangkusig na kanang nakatong kung disyad nga synthetic na nipilit sa bunga. Ako ko pang isutihan guys, kinirang kuhan kining dili herbisonon. Kini mo na ikuhan guys, mo na ikan pag himuso, ikaduhan adlaw ron. Limpyo siya, pero di na tamo kumpiyansa kay sayang po kay ang ginangay ko guys, magkapilit na kay itong pilit ito yung tagok, isot yung tagtangkang. Kini, naman nakapilit ka ni. Dali po with gahaon, kaya isprayan po ilaan sa wala pa himusuri, pero pag ispray na kuhan ni, gisagulang ko niya itong isin na lang karoon kong sanggol kay pag lang kaadlaw. Ikan part himuso duha pa man. Pero kada semana pwede ka mag-isla ni guys, kada semana ka mag-isla tong gusto nga pulyar. May akong binangalan guys nga 1.6 hektarya ra ni. Nga estimate pa rin mga 1 ang 600 ka puno ano ni siya kung tanong kay litros mo ning tabla ni. Na guys, makita niyo mga bunga guys nga limpyo siya nya. Wala siya magputi-puti sa bunga lahat mo gamit ang mangkusib akatong fungicide nga synthetic, mga dietine, mangkusib, mga transib, daghan man kayo, klase kang kusib nga. Nag-harvest ng sanangga, hindi ka ng saging, hindi sinong saging gwapa, bulingit na yun, gumikan na itong mga puntisad, itong apply, samantalang kinang nagamot na tag-shampoo kapang mangkusib, ka ng puntisad, shampoo o dishwashing. Clean yung kayo mong saging guys, na paano ito makita nga. Gwapa, gapon makita mo ninyo. Ako guys, dugan ako anong panginabuhin pang umadyo kung ano din hamang eskwela kaya mag-workshop po niya lang ako na human. Kung nag-studio po ko sa unsay pinakaalaming gamiton nga makasave ka sa gasto, maurang abuta 60 pa sa makaon.
Sino yung problema jog? Ikuha na, mani jog, lain hinog ko, ano guys, yung mga punuan ngayon kanya, sabi ko punuan nga, wala mo para pang organic na mo, nangara makipakita nyo ron, pag mabulingit yung nama, paano mo ito kakating? Magpupat na kakating yung ibang punuan yan, naman yung ubag na unag kong tanaman eh. Pakita nga yun guys, ang punuan nga kanang mo kikating, nga wala lagi, hindi pa kayo nga, kakadyo ako sabi, organic. Pero, pwede nga bulingit ko sa kanan. Nakita mo ron. Kaya nga akong gipang istihan guys, mga dili ni katingonon ron. Alanganin ni siya. Kasi mahal po na. Kaya mo ni breaking pa na yung mga cutting na yung sige nga guys, ng isla tingin. Paano ka spray, katingon, amo nyung paano hardison ron. Ano, kita nyo mga bunga guys nga, hindi ko siya gwapa dyan, nagwapa kayo. Magpagwapa kita saging, magkano kita ito mga nasintitan gwapa kayo. Testi dito sa una guys, nagamit kong mangkusip kong gamit. Pag-stress pa sa palit. Lagi nga gusto kitang maniguro ng gwapang saging, naghanan itong mangkusip. Di na ginhinoon sa kaliton hinoon, i-reject na naman sa buyer. Nadako pa yung gasto. Di pa mahalin yung saging, i-reject, samantalang ginagay. Naman to siya buling-buling, kulit niya yung mahadlok ang mamalit kay namang ibuling-buling. Ito yung parehani o. Ano yung buling-buling siya? Gamit ang gamit. Lagi nang kayo magapan ko sa umusorog sa'yo. Kaya daghan kayo nag-balikan na ito. Gabi mo yung kong ngayon guys. Sinang saging na ko, pa lang ko nagabuhat ng mga organic HSG. Ako mabin ng saging, pero pag buhat ng mga organic, ikaluha pong maka-income pa man ko saging. Di na po kumamalit sa ginabuhat ng organic. Ako naman ang kagaling ng tanong mo ning napugos na ang tanong mo one nga sagingan para nga ako pang organic kay ako pong balansyon maka-income mapudyo ko maka-harvest kay kining saging lang guys ginagawi pang butbot income ang bukan nimong kining one pot nga sagingan guys kining karagana mo income ang pudi mo ubos sa 6 kong bulan di makadong dugang gihapon sa akong income sa garden pero akong mindan dyan ringgit ganit karon ang iri bagong pananan guys nga kuan kasi sa hektarya kung sa bulak tamnan. Kung ako na area na mga dagan ang mga garden ko mga hapit na mo 4 hektarya. Kasi yung saging, maintain nila siya gawangkot kaya ikuan man. Mauna siya ipagali pang bitin sa lagi organic. Kita niyo mga kuan kasi dagwal kina mga sulsmana pa na guys matuba. Dili yung mga dakto ni saging pero ang abono ani guys ipakita mo ko sa guys abono ani. Katong application na mo sa ampalaya nga silage o katong urea nga tag 2 kilo kada mo pag-apply naman eh. Kada semana man nag-abono wala na mo dog video sa limot na pong video to sa gani karso sa diwan mag-abono ngani. Kita nyo dagway saging kasi ini sa mga yung pinamang kay mo mga bugiro gapa di kayo. Ni gapa ang saging kundi ko bulingit. Murag sa istorya pa tama lang. So wala giningon guys gawas atong apat na kakatingan tulo. Ini ka sa maabot og bayro adto ko ka agay kanang gi kini karoy kaduhang kating ni mga punuan aron kining rating og kanon. Wala ko mga nang di ba wala palita. Ginapala gid ang saging nga rating agis lang nga. Gwapa akong saging dito yung tagwapa mo perfect. Wag di bayad nga kanang kuan guys mga kanang sa countryside nga mga puti-puti. Wala din na makita niyo ito maron kita ito. Yung panit sa saging nga kanang wag di say bahid nga kanang sumangkusig. Mga gusto mo bukang saging sip ka kay sa gasto kay katong inyong katong dishwashing nga 350 ml mutimpla naman ito kuhan guys mga upat nga ito 5 kanaksakan na pila rin nagpalito na ito by carton guys wala kabot 20 pesos hindi na kabot 20 pesos samantala pag mangkusig ka mangkusig ron guys 400 ng kilo mahal pa siya may tanaw mong saging ang makaon mo rin mahadlok eh grabe na ito magkamuritsing nas mangkusig hindi sa makaon guys hadlok na mukhaan kita magkaltuyo grabe gibisina kay katanan ng sagingan kita mo itong walang mangkusig puti-puti mamilit sa panit sa saging di matangka na guys isa ko saan magbasa ng tubig hugas at sabon uga nga agin na magputi mangkusig daitin hindi kayo maputi guys katong topsen nga
puntisad, pero kanang mangkusid, mga transid, antrakol, dahito na maghilo na kahilo may color na. Maghilo-hilo na siyang panit sa saging. Mahadlok na hino ng mukaon, magtanaw siyang saging kay magkaingon na grabing medisina. Nakita guys, makita nyo. Kaingon sa grol, paingon ta sa gwapa, mabilong lagi siya sa gwapa, di po siya mabilong sa bulingit. Ako'y pakita yun niya siya katungon ako yung na atiman na para pang organic na ko kay sayang po pang organic o atiman pag spray-spray ito imo namang palata naman to. Hinga na kayo guys, ako matuba na kay pagdaan naman ginawa ng pang organic na naman kay upat lagi katingan do. Uban tulo pag upat, ano naman ang saga ng kuha na guys breaking siya guys. Kakita niyo ko yung kuha guys para pang organic ako saging. Mati buling wala dito atiman naman ano akong duulog sinusuan siya na. Lugar ang himusod, hinapurot sa gara nyo, himusuan na dito, wala ito spray ato, kaya alanganin sa sigitag ko, saka magkaraan guys, bulimit ko dapahin ng breaking na saging, makita nyo yung cutting ng mayroon, dito siya gwapa, pero dito siya maot, pero plain lang yung pamit guys, dili ka kaingon nga, bulimit siya. Karon guys, ipakita yung saging nga kakoni katingan mo sige guys. Kay mao na una mig tanan mo gidaplin sa pa ba nya, di na matabag pala nga sa pa nya. Kusog kong baha. Ano dito taman kay ako isa pag baha to guys. Muni kung guys, muni para pang organic nga ating forma na awang dagway o bulingit na kayo. Ay video na mong sapa guys, muna sapa guys oh. Muna mong sapa, kung bubulo ning baha ni guys, kusog ning baha ni ang dapil ning sagingan ang ayaw ko ba sa una. Ila ko ning ako pa nga mo kung ginaon tanong saging. Gitanan ng saging ako pa guys. 2020 na sandatang tuigaron ato pa 2019 ni tanong kining sige nga diyan mag-upat ka katingan ni mo anak ko atiman na pang organic lang ko na karon mga ating nami guys kita nyo rong among kinating sa first cutting ng saging kung sa itsura. Nakala. Mga mo nakating pustating sa mong saging guys, ang ginamitan na magkuhan guys. Hindi kita bahid ba nga bahid sa mangkusid. Binti nga gwapa di tayo pero di po siya maot.